Matag maestra, dunay nagkalain-laing maka-inspire nga istorya silang kinabuhi. Apan si Teacher Lady Camco, adunay lahi nga sugilanon isip magtutudlo sa Belen Elementary School sa district sa Palumpon, Leyte. Nagsusugod siya nga nagtudlo sa usa ka pribadong tungaan sa Leyte ug nausab ang tanan dihang nagtudlo siya ubos sa last mile education sa DepEd. Matag adlaw mobiyahe siya 29 kilometros gikan sa ilang Panimay padung sa eskwelahan. Kaniadto magsakay siya og motorsiklo ug mobaktas sa pipila ka oras aron maabot ang tunghaan. Ug tungod sa lisod nga agianan, midesider siya nga magkabayo aron mainit ug mauwan di siya maglisod ug dala siya mga butang para pagtudlo sa mga bata. Gumikan siyang dedikasyon, nakakat-on siya sa pagmahal sa mga bata. Usa si Teacher Camco sa angayan natong saluduhan ug respetuhon ang tibok istorya sa kinabuhi ni Teacher Lady Camco. Inyo makitaan sa GMA Regional TV Live ug mga adlaw Huwebes alas 8 sa buntag.